Grabe akong mama dali ma'am. Kapag yan di ko maker ma'am, tapos anak siya nga kung ang if ever na dili siya makabayad, dili lang ano, sa iyo ha. Kontak ko lang sa mama. Sige ka tawag sa iya, ba dili naman siya mapunta. Asa Ano ba dahil yung gipaano ma'am? 8,000 lang na cash ang pera para na alam ni proof na akong business. Alam may pasainan sa imuha nga naka-upload. Alam, open man sa imuha kung nakapangalan. Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa nang bakit aking pagkakalain kung ano ang kailangan. Naman i-isip eh. Naman kay ano sa lindan. Kay sa agaw. Wala ko si mama. Ay, yung niyang address sa mo good kay ikaw mo makamake. Tapos sound sa daw na. Grabe akong mama dali ma'am. Kapag yan di ko maker ma'am, tapos anak siya nga kung ang if ever na dili siya makabayad, dili lang ano, sa iyo ha. Kontak ko lang sa mama. Wala ka, makabalik sa utang ka. Niya sa ano. Bugay mo ba nag-zuma? Sige ka tawag sa iya, ba dili naman siya mapunta. Asa siya ko na sa bibiyag ito. Wala na si Ay, mo ba dali ang address? Wala ko kabalog sa dito ma'am. Ano mama okay. Yan ka na madari kay kamo diyang gibutang ako maker sa mga papers gani. Niya, kung siya nga if ever na dili daw siya makuan, dili lang daw sa imo ha kinado yung anak sa Kidapawan. Dito manggod mi nagpirmahanay sa Matanam. Sa Matanam manggod mi. Niya gikuan ang guys bagi pantuan diri pag-verify gani ni mga 2 weeks mo gud ang lapse niya. Tawagan sa mama ma'am. Ano dahil yung gipaano ma'am? 8,000 man na cash ang gikuha. Nag-interest ba? O, ganito na direct nag-interest siya. Yung kabaluan. Saan mo naglakaw? Bugay na ma'am. Ano lang lang, para na alam ni Prof na among alam may pasainan sa imo nga naka-upload. Pasainan ni direct na documents mo. Ay, mamalihog na ma. Alam, open man ka sa imo, magulo ka pangalan. Hindi ko naman akalain na Surprise! Happy Mansari! Ma'am, joke lang po, mama. Teka lang. Sabi, friend. Ma'am, joke lang po, mama. Kalbaan ka. Abaw! Why? Dali! Happy Mansari, ma'am. Thank you. Sabi na mo mainit, ma'am. Ano kay idea kung kinsa'y nagpadala? Ah? Kuya ka. Okay. Ma'am, ay, message sister para sa imo ha. Happy Mansari, Mami. I cannot stop falling in love with you, Mami. I promise to love you all my life. Thanks for being there for me always. I need you to be in my life forever. Dili na ako ma-imagine ako kinabuhi. Wala ka, Mami. Nag-stop yun kaayo ko.
na nag-abot ka sa aking kinabuhi. You have always been there to support me, taking care of me, and loving me unconditionally. Mami, dili lang kita partner, pero ikaw akong best friend. My only one supporter, my mentor, my therapist, and my happiness. Atong relationship, murag si Tom and Jerry, pinag-aaway ta, nagalalisanay, tampuhan, panagsa may sakitanay, pero we cannot live each other without each other. I may not be a perfect boyfriend, pero akong paglang sa imo, mami, pure and truest of all. Happy 6 years and 9 months, mami. I love you so much. Mwah. Love, Daddy Albert. Happy Mansari, ma'am. Ang sa'yo mong maingat kay Sir, ma'am. Nakakit siya din yung Sige lang. thank you sa surprise. Wala ko nag-expect. Okay. So, mama, unsay response nimo sa iyang ibang solte? Ito na, naset naman ako sa iya. Nalagay. Okay. Naset na madaan. Wala, I love you si Sir Diha. Thank you. Okay. Mag-blow that candle. Ma'am, wish niyo mo, ma'am, sa, sa relationship niyo ni Sir. Tapos ito. Yay! Happy Mansari! Ma'am, hindi pa dala si Sir sa imo, ma'am, o nga teddy bear. Habang wala pa siya, kani sa imong bahag. Ang favorite photo. Wow! Happy Mansari! Happy sa kanila. Sa kanila ni Sir sa imo. Sobra. Wow, sobra, Sir. Sobrang happy daw, Sir. Amo din ko. Worth it. Nakulbahan ko, abi na ko. Joke lang ka, mama. Gisogo rami niya, ma'am. Amo. Nasa uli ba isi, ha? Pwede ko. Okay, ma'am. Oo, picture na. Salamat and happy Mansari. Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa nang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa.